Daplin dyan siya. Daplin B. Daplin B. Ali B, dali B. Ato pa buton diri B. Daplin. Corona. Laro-laro na sa corona eh. Laro-laro na sa corona. Pangitag laki. Pa sila? Ikaw, Bi. Daplin jasi. No. Corona, dapin dah corona. Si petunga. Dapin B. Dugaya nila naabot, oy. Wala pa, Be? Nana, Be? Nag-practice si Earl. Si Earl. Dali na kayo nakaton. Dali na nakaton. Awak tak kibaw sa basin.
Mag-unsa sila di ay? Ano, sa mga scout gani. Aw. Yan ang ganing di makamapil. Ka? Mo gani, ganun di makamapil. Ano ka? Asa naman to sila paingon? Si Papi yun, nino. Nilaos man ko itong highway. Ayun na nabakas ko. Apel, be. Kailingaw kayo na, be. Asa man sila na? Nagbitso sa highway. Siguro to sila kuya. Ha? Dagdiin man kagikan. Diin ka? Kasi may kauban mo to sa luyo. Ikaw rang usa? Pagbantay ha kay nag-practice si kuya og kuan. Motor. Nag-practice si kuya og kuan motor. Dapin, sige, labang. Dapin ba kina tricycle be? Dapin gab. Dapin kina tricycle. Daplin be. Asa man sila paingon si Papa Maymay be? Ah. Asa man to? MJ. Ano si Mama Lo? Kadugay taw nila na ako. Asa ka to sila pa doon? Daplin be. Ha? Nanaw pa? Nanaw? Na di ay. Ano na di ay? Atang gujuhan. Ay, di maklaro di balinta di pikas dali. Nabot mo sa highway? Nabot mo sa highway? Kapasar de. Katong nakadungog sa unahan mo para lang yung tras layo ka nasa tuganga puno tulugon Ha? tuganga no. Pero kapasar na na. Pasan mo ang ikaw. Hadlo. Dapat be. Ang clutch. Neutral. Kato, iwitik gamay, kakagamay, gamay lang, release ay gamay sa neutral. Kalit yung... Yan na. Na neutral na day. Yan na sila ng kuwan ko.
Manitral to han? Oo. Pag mo ilak ang manubila, ilahot mo nagana. Ilahot mo nagana o lak mo manubila. Kung gusto nimo ilak ang manubila na. Ilahos po og tuyok. Ikaw kung gusto mo ginimo. Yung mag-una ka na. Siguro yan na. Iluag naman na yan na nimo na. Nya di sa ka magpaandar kung kini di mo balik diri ana. Abuton nimo mo balik. Ready na na. Oo, kung gusto nang ikanap balik ko.